Inom da. Ay, inom da. Ha? Ayaw pamilya. Ayaw pamilya ilimnon. Wala di Red Horse. Pero Gino, bati na Red Horse MP, mura nag baka. Gino, puti kayo, kita kayong kolor. Oh. Mao na gani niya ako. Pamahaw gani na ako gani. Ha? Inom, ikaw, wow. Mabukbukon dito ka, ha? First time to see you, ha? First time to see you. My name is Alright. My name is Alright. Ako gahi dire dapita. Walay mo sukol ako dire binukbukay, ha? Wala. Hasta mga babae dire ako nang tag-iya na. Walay lain ana. First time to see you, ah. Ako. Geodetic engineer, geodetic engineer ah. Top notch sir ako ah. US Navy ako, US Navy ako. Ah, ikaw ah. Square root 81 ah. Ako geometric engineer. Balo ko answer na 7. Inom. Di ka mo inom. Bali ko di ka bukbuko di ka. Nagarba ka amigas kauban ako. Ah. Ah. Ala, ayan naman yung lasinggero. Kaaga-aga, alak na naman yung hawak. Tibay din naman talaga ng atay nito. Lupet. Basta dadaan lang ako. Baka mag-trip na naman to. Inom ba? Ikaw ang karespita na ako, geodetic. Hoy! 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 Oh, bakit? Maricel! Ah, Problema mo? Eh, mo papa, bibot no. Oh, papa ko si Bebo. Ako ah. Inom ako dyan ah. Eh, di ko ganari Diyos mahal. Palit di ko lain, Jen, be. Kapal naman ang mukha mo, bilang kita ng gin. Ako ah, wa ka respeto. Ako ah, geodetic engineer ko ah. Geodetic engineer ko eh, ikaw kapalo ka. 81 square root. Di ka kakamao gani ah. Ako top notch sir. Eh, inom lang. Ah, respetar lang. Kay po, aki mang kadari. Bakit dami mo itong daanan? Eh, inom, inom. Sumbong kita kay Papa Bebo. Sulbahe. Hoy, papa ni mo gibokbokin ako ganay niya. Ako sumusumbong ka. Ah, ako ah, geodetic engineer ko, top notch sir, US Navy ko, US Navy. My name is Alright. Ikaw, yeah. First time to see you, ha. First time to see you. 1 minute, 37 seconds later. Pa! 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 Si ano ba ga? Kilala mo yon si Tinoy? Ah, lasinggero. Oo. Hinarang ako doon. Lasing na naman. Tapos pinapainom ako. Ay, sulbahe yung taong yun. Inagaw pa to. Bilang ko daw siya ng isang gin. Ay, sulbahe. Muntik na Nandyan. Doon! Di daw siya sa'yo takot. Ah, hindi takot. Sige. O, tara na. Yung ko na. Ayun pa oh. Ayun oh. Ay, dad. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo?